ug dinhi sa Sugbo, maayong pagkapisat sa truck de karga samtang nangaangol ang driver ug helper niini dihang nadatugan sa punuan sa Acacia kagahapon sa lungsod sa San Fernando. Si Darwin Maldo, driver sa dump truck, nakalingkawas sa tinong kamatayon ingon man niyang helper nga si Benji Badu Bobadura kinsa nakaangkon og gamay samad sa ulo. Si PO1 Jose Claire Palagtiosa sa San Fernando Police Station miingon nga maghuling unta sa quarry sa Barangay Balud ang mga biktima apan sa pag-abot sa maong barangay nabantayan niini nga natumba ang Acacia. Matud pa nga tungod kay karaan nakaayo ang Acacia, wala na mukupot ang mga gamot niini hinungdan nga natumba.